Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ning, Vicky, dili mi magpadakop si Papa Miguel. ha? Magpabukid mi duha sa Papa Miguel. Mukuyo ko ninyo, Ernesto. Mukuyo ko ninyo. Imposible ka na mahitabo. Imposible tungkol kay babae ko. Pero dako kay kung posible ka makahimo kaayo ko ning. Tungod kay dili ko musugot, Vicky. Pero kung masugot ka lang, mas dako ka imposible ning. Naibaw ko nga makahimo ka. Pero mas labaw nga di kinahanglan na imong mahimo nga magpabilin ka. Dili sa patag aron mabantayan mo sa mama kunsing. Ning, Sakit kini mahitabo pero atong sabton nga mubur kay kining higayon na. Temporaryo lang kini. temporaryo nga. Palihog pasabta ko. Dili magdugi kining maong conflict, Vicky. Ning, Tungod kay dili mo tugot ang Amerika nga mapasagdan lang Pilipinas. Mo intervene ang Amerika. nasat? Mangilabot ang Amerika sa kaugaling konflik sa Pilipinas? Wa sila labot? Kadit. Ning, Oh, Ning, Ernesto, magkunsing. nakasulti na kami sa imong amahan sa telepono. Sige, gusto na ning tanan. Magbugat-bugat lang kung daghan mi danos Papa Miguel. Makunching, mahilom na. Ikaw na, Goryo! Bay! Kuha aring bag palihog, Goryo. Bay, Sarge. Bago lang nawag Sir Miguel. Maghuwat ko no chess dapit na itong kasabutan. Makisulti pa unta ko sa imong amahan sa personal unta ning. Bay, ako rin dadong bag dito sa gawas, ha? Sa may pong ni Papa Miguel ganihas telepono ma. Maglisod na ko no siya. Vicky? Nakasabot ko ning. Nakasabot ko sa atong kahimtang. Kalimtitong miingon ko nga mo kuyog ko. Niada ito si Mama Kunching. Bantayan ko sila. Naibaw kong kasaligan ka. Ma, dali ma. Ernesto, anak. Magkunsing. Pag-amping intahon mo si Papa Miguel nimo, ha? Oo, ma. Vicky. Paminaw niya akong isulti ni mo. Ikaw ma, paminaw sab. Ingon ani inyong buhaton. Kaila magyud min pangitaon si Papa Miguel. Paminaw gyud mo daw. Limod gyud mo kutob sa mahimo. Ingon gyud ani ang inyong itubag. Wa mo mahibaw o wa gyud mahibaw kung hain na may paingon sa Papa Miguel. Saon naman. Saon naman kung maingon ko niya ang kinabuhi taon. Kuryo! Oh, amin akong madugay pagka Bay, Sarge, ha? Nagkapiki ang panahon, Bay. Goryo, pag-amping taon mo, ha? Ayaw ninyo pasagdi ang inyong kaugalingon. Pasensya niyo taon mo ng kutsing, ha? Saon na ingunin niya mong pagkasundao taon. Saon, dili bigyan mo na ako sa malakan na yan ng uyuan ko ng bugiro. Tada, Bay, Sarge, tada. Vicky! Salit na ko, Ning. Salit na ko. Ako'y magbantay ni Mama Kunching. Pag-amping mo, kung asa man gani mo magtagot ako. Magkunsing. Pag-amping mo. Tara, Goryo. Ato namin ninyo. Oh! Bay, Matay, Ning! Sarigbal, Kapitan! ay, saan na to, ani, Bay? Miabot sila ang mga tao dinis. Timing kayo sa itong paggawas. Bay, saan na to, ani? Hatagin ko karmas, Ning! Hatagin ko armas, ano magkatabang ko niyo ni Goryo. Sige na! Ning! Ning, hatagin ko armas! Sige na! Ready na ko, Bay. Bay, nanokto sila. Agad lang ko ni mo. Ning! Ning, hatagin ko armas! Bay, Sarge. Ning! Oh! Ipatawagan ni Kiril, tindiran. Oh, kay ikog na ko ninyo, oy. Naman tayo telepono.
Ganong naghago pa mangyumigan ni? Bisay niyo rin niya ganyan, Sarge? Tubago na ako ang No, telepono. no, ako na itubag ma. Basin ng kirnil na. Wata lang na may kadiyot, buddy. Tubagon ko ng telepono. Kamuro malakaw mo, Ning. Sa imong tanaw, Maglakaw gito. Ready na gyud mong lakaw. malakaw bitaw unta, Miss Guryo. Musibat ba, Ning? Sa imong tanaw? Nanaw si Batman eh. Bikolo, ikaw ko tubag ka ng imong pangutana. Kapag ka ng telepono, Ning. Anong malakaw na ta? Neng, ang telepono. Dali mong ngarima. Oh, excuse na ninyo ha. Dali mong ngarima, kunsing. Vicky. Mau kanin hitabo dari pa, Miguel. Oh, sige pa. Oh, pa, Miguel. Bye. Guryo. Mga hambukero na kain ng mga tawahan na da. Nagsalig lang. Ay, Sarge, ikaw bugirong maayon ni skilir mo. Kada sulti ubanan pagpusing. Kalagot kayo. Mura pa balik-balik ko niya paghambog atong lima sila buo kag giambusan niya, nahurot sila. Nya, namatay ko sila tanan niya, pagmata niya dito sa ospital. Tutok mo ka. Guri boy. Gwapo mo ka, gilir mo boy. Paminaw mo, magkunsing, Vicky. Ning, dogay pa mo. Pagawat! Kuyugan na mo sila. Nahibaw na si Papa Miguel. Tara, Guryo. Nang, aray mi, day, bik. Guryo! Day, bik, aray na mi. Ayaw intahon sila pasagdi, Ginoo. Kanang mga oposisyon nibaw na sila nga wag yun sila intaw dag-anan ni Marcos, pero magsige lang gyapon panghagad. Bida magsigig samok-samok nga kinahanglan gyud nga mag-snap election karon yatagan sila sa presidente sila gusto de nyo sabi tabo be ha. Unsa yung tabo? Pildi gyapon sila. Di ba, Guri Boy? Ha? Mauro na eleksyon. Sige pa nga na ipanay. Huwag human-human. Nakapagaling, sige pag-ihapon na. Programar ng daog siya. Mo na husto presidente. Unsam ka, Guri Boy? Iyan ang ibuhat. Kaya nila siya gusto nga maghago o mag-inipanay na ibaw naman niya nga siya ginoog, be. O si Cory ang napildi. Pagkabayad, presidente. Isom sa si Marcos, Guryo. Murag si Rizal. Kalayo ng Marcos diyan ni mo, aglir mo. Oo noon. Layo na yun kay siya. Tubigta. Kato lang lima. Ay, tagi na ko. Bright, bitaw ka. Kato lang lima mukbuk yung busan, gilir mo no. Grabe kayo no. Lima mi kabuk ko. Lagi. Pag-ambos yun, rakrakan mi. Ahurot mi. Patay mi. Pero pag mata na nako, bang! Hospital na di ay. Besards, di ba? Muli kapalibog si kung matay sila. Hurot sila kamatay. Pero giabusan sila, pag mata na ospital ko no, probida. Motoy ako ikibud ka pag nalibuga kita na ko eh. Ganong patay naman mi. Yung pag mata na ko. Nya wa mo bawas. Bawas mi. Anya? Hurot sa sila. Probida. Yung pag mata na ko ba, Guyo? Ay, bubi, ay, hospital naman. Libuga gid ako, Guyo. Pagkaliwat gini mo timidi. Bidan mo. Hasta bitaw ko gilir mo, libugan ako gilir mo. Hello. Honey, Oh, Han. Ngano na nawag ka? Nakay nahibungan niya? Duna, may nangabot diri sa tugbay. Naa sila sa tugkaran. Pulo sila mga armado. Ayaw gadlok. Ako na silang gituyo pagpabantay sa atong kagalingon. Panagana lang ka na, honey, kung unsay gibuhaton sa taga-oposisyon tungod kay napildi man si Cory sa snap election. Honey, pag-amping taon. Salamat, honey. Colonel. Sige, bye na.
Bye. Saan mo ning? Guillermo. Colonel. Abli ang stakit. Aron tarong nga magkapahuway ka ng mga tawanan. Ha? Imo mong istakit, sir? Sa'yo mo sa... Usa sa dinis? Ano ba, sir? Sino buhat mong saan ba yan, Ning? Pagpuyo, diya Guryo! Sige na. Dadaanan sila sa stakit, Guillermo. Yes, sir. Ay, barog na dado. Kara na mo ron. Ing na barog. Tugas mo! Gusto mo yun sa kanya diya, luon ko na. Mga aktivista kato sila ning. Nagsamog-samog sa ilipanay sa mga balota kay dili makadawat nga si Marcos gihapoy bidaw. Ang binamog. Ang binamog. Kami mo yung pasabot yung stockage kanila. Hello, Guryo. Sorry, sir. Unsa na isulti na ko ninyo? Ning. Hay namang manok ninyo. Gikuri kong nasikori. Nabaw mong gikinahanglan karon og sa maabot ni. Pero oras kung may bawan ako, nga gahigyapon mo o magpakitag unwillingness ni Marcos, adto mo makuibutang sa stakit. Ilawom sa yuta, pasalamat ka. Kami hatag rin mo gamitin nga lugway. Aron, mo escort sa mga orna aron dadon sa Comelec. Ginikato para gana lang nga basin sa kmito niya sa taga-oposisyon ang mga orna. Aron pangilisan ng mga baluta sa hinimo-himo nilang mga baluta o magbatalang unya nga si Cory na presidente. Nakasabot ka ba, Ernesto? Master Sergeant Ernesto Martin! Nakasabot, sir. Lihok na, Ernesto. Koyog ko, Colonel. Mangunsa ka man din, Gregorio. Magpadako kag samot sa imong itlog. Dako naman indaan, sir. Murang miling nabalhin ako lubot sa kong atubangan tungod sa kadako aning itlog, ha? Permission! Layas! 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 Hello. Magkunsing. Oh, Ning. Ay, may taon kay nanawag ka. Nabalakan na may maayo diri si Vicky. Ma, ay mo kabalaka na mo. Unsa man, nanawag diha si Papa Miguel. Oo, nanawag di pagyudukay. Unsa man ko ni balita, ma. Unsa ilang estado sa mga marin. Ning, red alert na sab sila. Lakip kami, ma. Kuan, palihog ko ni Vicky. Oh, kadiyot. Vicky, makisulti ni Mas Erning. Salamat, ma. Ning, kumusta na mo diha? Di ami karon sa Comelec. Palihog ko monitor sa mga sibiyanan, Vicky. Aron mahibaw ta kung unsa ni dagan sa mga balita, labi na dito sa Manila. O, Ning. Sige. Para ko na ikong tuyo. Pag-amping, Ning. Bye. Bye. Vicky? Makunching? Gibati ka pa pagyapag kahadlok, ma. Usahay mawa. Usahay mapalik na sap. Ingon si Erning, ma, monitoro nato ang mga istasyonan sa radyo. Aron mahibaw ang taon sa kulakaw sa mga hitapo. Labi na ko dito sa Manila. Niatong aking mga adlaw, halos tanan mga istasyonan sa radyo, milapan sa katawan. Pero karon, bisan ikaw tingali, nagkamat mo na, ma. Doon ay mga komentarista nga may kalit og paningog sa ubang mga sibiyaanan nga milapan ni Marcos. Way kaso sa RPN kay naibao naman natong daan nga ang tag-iya ana kroni man ni Marcos. Mao nga naglapan ko na ni Marcos. Wala say kaso sa istasyonan sa radyo nga gipanag-iya sa gobyerno nga naamay mo tayo sa wireless kay mulapan may gyud ni Marcos. Pero ang uban karon, gisakyan daw sa mga komentaristang binayra ni Marcos ang gitawag og ACDC, Attack and Collect,
defend and collect. Mga naong ug sapi, mga way konsensya. Ilang gibaligya ang nasod pinaagi sa pagtabon sa mga sa ni Marcos. Ug pinaagi sa paglaban ni Marcos. Tinuod ka na, Vicky. Ang kasaligan na lang yun karon, mao si Inday Nita. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.